Sa Balaang Kasulatan, Oseas Kapitulo 4, versikulo 6, nagingon ang Balaang Kasulatan, mga laglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Kung sa mga klase ng kahibalo, Oseas Kapitulo 6, versikulo 6, sumala maghihapon sa Balaang Kasulatan, kanang maong kahibalo ka na mahitungod sa pulong sa Diyos. Sa pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, pag mingon tagtuo mahitungod sa Diyos, refer na sa gisulti sa Balaang Kasulatan o refer ka na sa tradisyon na atong nadawat isip ko sa kagitawag og Katoliko. Nga naman kay dili man managbulag ang tradisyon o kining maong gitawag og pagtuo nato subay sa nakasulat sa Balaang Kasulatan. Muna ang matuod na Katoliko mo explain, mo pasabot sa pagtuong Katolika based subay sa nabasa sa Biblia and at the same time subay po sa tradisyon sa atong gitawag og pagtuo. Diha sa Balaang Kasulatan, makita nato si Kristo nagtukod og usa lamang ka iglesia. Motong gingon ganina na Sir Remigio. O daghanan naglikuyanap ka ng mga pundok kang maingon nga kanang maong simbahan din na kinahanglan. Mutuo na ka ang Kristo imong personal nga manuluwas, luwas na ka. Perting dalia sa ilahang gitawag og kaluwasan. Ang sa mga Katoliko, grabe ka, lisod ang pagkaluwasan sa Katoliko. Kaya kinahanglan pa kang mag-antos, kinahanglan pa kang gitawag og maghimo og mga debosyon at the same time daghan ka pang tuuhan nga naman kay requirements ka na nga kitang mga Katoliko makabato ni ining maong gitawag og kaluwasan. Nga naman kay naay magiingon nga ang pagtuo kun walay buhat patay. Kung nituo ta ni ining maong gitawag og pagtuo unya wa kami buhat. Pagpaningkamot sa pagbuhat sa atong gitawag og pagtuo, nan ka nang maong pagtuuhan dili ka na madawat subay sa pagtuo sa Santa Iglesia. Mo na nga dili pwede pagtuo lang. Dili pwede nga maingon nga walay relihon makaluwas kay binuang man gud walay relihon makaluwas, mga sir, mga ma'am. Kaya kung maingon sila nga walay relihon makaluwas, ingnan ang mga tawhana nga nasuti ana. Nga walay relihon makaluwas, pabiyain ang ilang mga relihiyon kay wa ni mga pulos. Kung way tawag ang kaluwasan ng ilang punduka. Tama ra pud nga mosulti sila nga walay relihon makaluwas nga naman kay kanang pundok nga ilang gipasakupan gitukod ng tao. Kita nga tao dili man ta manluluwas, ang atong manluluwas si Kristo nga nagtukod sa iyang iglesia. So kanang maingon sila nga way relihiyon makaluwas pabiyain ang ila nga naman kay tinuod man sa pod nga kanang relihiyon nga ilang gipasakupan di makaluwas kay gitukod lang Pilipino, Hapon, Amerikano ug uban pa. Apan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao kining iglesyang gitukod sa atong Ginoo. Umutang gingon ni Sir Remigio kaganina, di ba? Sumala pa sa Balaang Kasulatan, ingon pa ni Kristo, sultihan ko ikaw Pedro, ibabaw ni inig bato tukuron ko ang akong iglesia. Sir, na ba kay mabasa din na Katoliko? Si Kristo magtukod og ngalan. Ang iyang gitukod ang pundok o sosyudad na magbitbit sa iyang gitawag og ngalan. Apan mailhan ako ng maong iglesia, nga naman kay ang sulti ni Kristo et forte enfrenon prevalibont adversus iyang. Nga sa ato pang pinulungan, bisan ang ganghaan sa impyerno, dili gayod makabuntog ni ini. So, kung kanang simbahan, kung iglesia, na ato ang gipasakupan kung kanang simbahan na miboto ng 1914, 1918, 1963 kanang Sabadista, 1972 kanang gitawag og Saksi ni Jehovah, 1914 kanang Iglesia ni Cristo ni Manalo, kanang maong mga punduka dili na iya sa atong Ginoong Jesucristo.